Usa ka pulis sa Southern Leyte gipasangilan nga mitanom og ebidensya apan ang maong pulis mihimakak sa pasangil. Ani ang report. Nakuha bisag usa. Ingkalit ra sidag nangutana diyan, dakpan ka. Matod sa Southern Leyte Police Provincial Office, giimbestigahan na ang nag-viral nga video. Makita sa video ang usa ka pulis nga giila nga si Police Corporal Ruel Arot nga nakitinubagay sa usa ka Ran Solomon. Sa ilang panaglalis, makita nga gikuha sa pulis ang usa ka kaha nga sigarilyo, dayon gi-issue ang violation sa tag-iya sa sari-sari. Butang nga gikisikisihan sa tag-iya. O lagi da. Ay, nganong imo man kung gitagaan sa gibasahan sa akong katungot. Ay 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 naaroy tanawa. Aroy karon bitaw. Di po ko, di po ko muuban, sir. Nga, di po ko. Base sa video, giangkon sa uploader nga adunay higayon nga namaligya siya og sigarilyo apan wala na matod nga kinigibuhat sa dihang nahitabo ang insidente niadtong September 30. Daling girelibuhan sa SLPPO si Arot, kinsa kasamtang nga gi-assign sa Provincial Holding and Accounting Unit. Gihimakak ni Arot ang aligasyon. Matod ni Arot, malisyoso ang post ni Salomon og wala kini magpakita sa kinatibuk-ang panghitabo. Iyang gidugang nga usa ka informant ang nakapalit og sigarilyo kang Salomon, butang nga gidili ubos sa municipal ordinance. Wala na mohatag og dugang pamahayag ang SLPPO samtang magpaabot sa resulta sa investigasyon. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live. Media.